Padayon karon ang pagpangita og pagdawat sa mga aplikante nga sakop sa indigenous people community nga nakabase sa probinsya sa Misamis Oriental o Cagayan de Oro City aron makabenepisyo sa ilang granting nga educational assistance. Ang kining sa IAP, kining Educational Assistance Program sa opisina sa NCIP Misamis Oriental, ano na kami mga slots nga bakante pa. Okay. Nga nang gitawag na mo actually pando na sa educational assistance ra na siya, di na siya ingon with scholar. Kini siya nga assistance para ra gini sa indigenous people nga igaunon din sa Misamis Oriental. Pero ang ako lang panawagan sa uban nga mga indigenous people nga labi na sa kawadon na kinahanglan og edukasyon in taon. Bisan gamay ra ang atong educational assistance pero makatabang kanila sa ilang pag-eskwela. Matod ni NCIP OIC Provincial Officer Misamis Oriental, Engineer Archibald Rimalig, nga bukas ang ilang buhatan alang sa gustong mga aplikante. Open ang opisina sa pag-cater sa mga IAP grantee. So aduna kanay mga requisitos nga pagahimo sa opisina. Labi na ang kinangitawag nga mo certificate of confirmation. Kinahanglan na siya ang certificate of confirmation aron na sa pamatuod nga siya usa ka ID. Dugtong narimalig nga pinaagi sa paningkamot ni Cagayan de Oro 2nd District Congressman Ropos Rodriguez, gigahinan kini og pondo nga 1 million ka pesos alang sa umaabot nga mga aplikante nga sakop sa IPs. Yani si Congressman Ropos Rodriguez nag-add siya sa additional siya og 1 million sa karon nga semester gali sa July siya. Yes. And kami kakulikit pod may kung asa ang mita migrante. Naning kamot man sa ang congressman ang additionalan ang kuan IAP sa labi na sa IPs, labi na sa iyang distrito. So sa uban nga mga distrito ano na gyapoy mga slot nga mga bakante, ang uban nga applyan na